A few moments later. Balingwan palit sa mi ay magpa-cash out mi daan. Sige, padala ni Ate As, daghan kang salamat Ate, kay para ugma sayo na gabi naman mga alas size na karon nagitugbungan ng udaan kay para ugma street na mohang lakaw. Daghan kang salamat Ate no sa mga ipang share nimo ng mga blessing, so amo ni cash out. Maya-mia, nangumpra siya sa unya ngit-ngit, pastilan, Lord. Ngit-ngit kayo. Saan yung karaw-karaw di, madam? Agoy. Kani tagpalit, tagtamban di, ato kilawon. Makilaw. 140 lang, 150 man. Tapos pila to? Hala, ay sa Luy. Pwede na bali 100. Oh, balin 100 lang dam. Kana, 40 na lang ng bangus to 50 man. Huwag lang, naghayag. My God. Naghayag, nagkalit. Yung kanilang gamay-gamay. 100 na lang ng bangus. Kanang way, gamay-gamay. Ani dam? Palitag sudan, kinakanhi man tagbayan. Naitamban guys, ato ang kilawon. 135 lang daw. Aso. 135 lang tanan. Papa. Anak ra. Doy ang sa dutro guys. Papagawas na. Hagot lang, mga bana manangit ako. Bunga benching ko. Tagsa naman itata dani. Parang dagko. Tagbay natin. Awan mo, dako kamay. Isa ka dako, duha ka gagmay. Ikaw, Loy. Ate, buwang naman ka, Loy. Ay, naman. Na, naglala na yun ka. The next day. Buntag sa karon padung ko dito. Padung dito sa ila ni Kiki, mangukoy ni. Dala na mo ang mga buwak. Dala kapila og buwak. Insis oh. Yang pantuan. Ini ang kapi. To dito agi pikas. Ada ini sambil itu. Sira na ah. Ang kandila na nada. Tuh. Bajay-jay. Dala. Mau ko na po. Ay, bagi na. Ang bagi.
Tukaw sa inyong katulugon. Ang among toyo mao ang paghalad awit sa kaadlawan mo. Oh, sister ko, happy birthday to you. Taong Diyos, Anak ko nga ikaw hatagan sa yung kalawasan. Bisan asa ka, giyan mo ikaw akong giawitan ning sayong kabundagon. Ang Diyos mong kaayang naglandad ning dughan. Ang luha ning mga mata mao'y luha sa gugma. Salamat sa gugma. Pagbati mao'y ilhanan sa gugma. Kanimo karon lihalad ning gugmang langit nun. Bagong kinabuhi nga puno sa paglaom. Karon atong usahon ning sayong kabuntagon. Tukaw sa kabuntagon, kami nagtukaw karon. Uban ang panalangin, Diyos ng gugma kanimo. Sa adlaw mong natawhan, kabulatan ming buklan. Gibonyagan ka sa ngalan, Diyos ng grasya imo na. Mahayag na ang langit sa kasilaw sa adlaw. O langit sa Diyos, paghandong balaanon, kang San Pedro ug San Juan, putlik kining paghalad ning sayong kabuntagon. Ihalad ko kanimo ang bituon sa langit. Nga ubos mong alagad
Hangyoon mo nga daygon unta ang ngalan diha kaniya. Pinagi sa pagdangat ni ining among gipangayo nga hatagan sa kabaskog sa lawas ug tungod sa pag-ampo ug panabang ipadangat kanimo o Ginoo kining among gipangayo kanimo nga magpadayon sa paghigugma ug pag-alagad kanimo. Pinagi sa imong anak nga si Jesucristo among luluwa. Mahayag na ang langit sa kasilaw sa adlaw. O bangon na igsoon, ubalik agon. Ihalad kanimo ang pagbati ug paghigugmang Kristohanon. Pinaagi ning haranang matinuoron. Inyong matagambam sa tanang panahon. Dawatang itanom sa kahilan man sa inyong kasing-kasing. Buhiya kanunay sa inyong pagpangga nga walay pagpugong. Busa igsoon, ayaw na pagmadudahon. Kay kini among hala, dilig yun mulubad sa kahanturan. Sa inyong pagmatada sa masadam ko nga wala palandungan. Nga dili lang di ay kita magapuyo nga maginusara. Adunay tamis nga riwa sa paghigugma. Adunay pagtagad nga walay paglubad. Wala ang kahadlok sa inyong pagpuyo ning atong kalibutan. Inyo nang hisabtan ang Kristiyanong panaguban. Busa igsoon, ayaw na pagmadudahon. Kay liyang hala, dilig yun mulubad sa kahanturan. Igsoon ani ang kanimo nagahalan. Kay adlaw karon sa inyong matahan. Hinaon nga malipay ka. Ali ang among gasa. Dawataon niya mahal. Kaya kini nga bala Ngabuton sa dalan pangatuigan. Happy, happy, happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Happy birthday sa una pa mo dito rin. Pinoong mga grasya. Bobo Ginoo halina. Bobo Ginoo
kami. Awit kanta, o awit kanta, o awit kanta, sili sa Para ka di mao guys. adlaw kini, dili na lang kanimo. O sa among pagkakami, muawit alang kanimo. Amo nga panginauton, nga ikaw magmalipayon. Kay mo awit kami sa imong happy birthday. Happy birthday! Adlaw kini, sililo na lang kanimo. Kung sa among pagkakami, muawit alang kanimo. Amo nga panginauton, na ikaw magmalipayon. Kay mo awit kami sa imong happy birthday. Happy birthday! Adlaw kini, dili nun alang kanimo. Sa among pagkakami, muawit alang kanimo. Amo nga panginauton, na ikaw magmalipayon. Kay mo awit kami sa imong happy birthday. Happy birthday! Bobo Ginoo, mga grasya. Bobo Ginoo, halina. Bobo Ginoo, mga grasya. Halina og santo sa kami. Papang! Awit kanta, og awit kanta, og awit kanta. Abay, alita! Awit kanta, og awit kanta, og awit kanta. Amerika ni Daniel kabutang ano. Layo ra man na. De colores, Kuha ka na kukuyo. colores, nasadya, manindut kandaho. Colores, de colores, maoy ang kahupay, sa dugang sabo. Kinahanglan nga tong awiton, kining Diyos mong awit sa taknang tanan. O magdungan sa il kere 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 kere. O dayon atong sondan sa il kara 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 kara. Ay Ipadayon sa il piyo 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 piyo. Naman yan ita. Oh, sige King. Dara sada. So, dara butang so. Dara ra. Salamat kayo. Wait ko nag-expect na ko ano. Na-surprise ba ka? Manyanitahan. Na-surprise. One beya.
Wala di handa. Bala gulay handa. Dili problema ang kanang handa kung ang importante gibati karamo. Nga naata karon nakiusa sa imong adlaw nga natawhan. Salamat kayo. Sa inyo pagmanyanita. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Karon wala man sa ko nagdahom nga mag-ani mi dani kay gabi naman ni nahisputi out mga alas 2 siguro na. Nahisputan ni siya nga muni muna pero ako'y nagmug na abot ko Cagayan. Nya mutong ay si Judy sige kay nagkuan ko niya yang nya karon nahimog yun. Muning ni ani gid mi dani og basta ko nagkuan nga ani gid mi. Nya Praise the Lord kaayo nga naano ang ginamas kiki sukat-sukat siyang pagkatao. Karon pagid siya nakuan og nakasaksi ko sa paggawas dani ni Kiki nga dili gid sayon ang gibati siyang mama muning naning kamot gid makanhimi. Kay kuan dili sayon ang pag-anak sa iyang mama dani ni Kiki. Nakasaksi gid mi dani uban sa iya papang daghan mi dani nakasaksi. Muning niagid mi karon. Og maura. So ako ikakuan sa imong happy birthday. So ako pa ngayon sa Ginoo nga basko kanang imong lawas uban sa imong pamilya ug daghan pang katuigan moabot sa imong happy birthday. The Lord. Mama Using. Kainsi, ina piyo nga diha. Pijong. Maing buntag sa tanan no. Salamat sa Ginoo nga yatagan sa kabasog sa lawas. Salamat sud sa Ginoo nga yatagan ta sa daghang grasya. Labi na sa kalabas ko sa atong lawas. Ako sang pangayoon sa Ginoo nga daghan pang katuigan nga moabot sa kinabuhi ni Kiki. Okay, happy birthday. Sunod si Bonsoy. Kasoy. Doon tani nga istorya di ikaw Si Joy. Loy. Si Joy Joy. Ikaw, Loy. Si Rilona. Mariluna. Ang kuan day, happy. O si niya, daghan kayong salamat. Kugihon isad na kugihan. May gani ka dili uwan, paspas kayo. Ayan, pero usahay nga sa silong di kaduulan. Oo, nanaa sa dool da. Aras dool. Naraki, happy birthday. Mora dyan niya ko yung kaalagad nemo. Ang termos aman. Painit gi kani. Ali na mo. Busi, gali na. Alan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Lord, salamat kay Lord sa kapuntagon. Gigitagaan ka misming panahon. Ug salamat sa mga kabasog sa panlawas. Ug salamat sa mga grasya. Among modawat sa matagadlaw. Ug ingon man aning gihanda ni Kiki nga snack. Ano kung Ginoo nga makahatag kini kanamo sa kuan maayong panlawas o kining tanan atong pasalamatan uban sa imong anak ug Ginoong Hesus nga mao'y buhi ug hari uban kanamo Dios nga usa hangtod sa kanturan. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug Espiritu Santo. Amen. Amen. Guyod na yung kabaw. Buot nga mo. Tasa pag pagmutang sa kuan baan sa di ko ako nito kana ang tasa di. Hindi na inday. Itong isa ka tasa. Laon sa nami oras. Ay, alas 3, pamalikapin. Say, purdoy. Di, purdoy. Kinay, paandagan. Aman, ino. Mama, tapi. Hindi. Di, ano mga bata din? No, panaulde. Wapa naulde. I-order sa unta to ninyo.
Kasi diba, tubig kayo. Kapitan na ng tanan. Diba, tubig tapos kayo. Paggaok na dito. Kagabi agani kadlawon kay alas 4 ko pati hapit alas 5. Ala na nagtinuga gabi ba? Nga. Okay. Ito kinsa to ah. Hindi ko to. Nakuan ba ang iro gabi nag Taula. Ang ako na ko nang lagi sa tubang sa kuan. Oh, panginan. Buta ko habol. Ay, Ay gumusunod lang yung kakaroon. may pag nagawas ko. Nagtautang May pa imong game bunalaan niya. Wa di mo sa katigwas nimo, di ya sundang. Ayaw na ako. Kaya na ngayon ba ito, yung nagawas kasi ang iro ba sa taul gani magbalbal na yun. ang iro. Sa nanti sila dumagana. Ala sunod diri. Aon sa. Kana bang naasa Facebook ba nga bunalaan sa babae? Edit raman na. Unsa ba na mong mura mag panulag? Kalag ng isin. Lain mo yung kamot, lain yung daong. Wakwak mo kuno na ni pako. Kap na ba. Anong kuan bakwak nit? So guys, mga tita guys. Do. Asati. Api guys. Wala si basig na. Pipit. Ano jay? Abi lang si Reluna di mag-uban. Kaya ka na, uban ka. Hindi. Oh, Nahang halang gagi. Amerikawan mo ganun na. Ay, Ilimikawan ka. Kung mata ko las 2. okay ka po ni kay ka dito mo sa bakod. Ang jay la para mo na ko nagida diyan ko. Di na mata. Dapat pa sa isa. nga. Dugay ka mata. Dali ra na. Isa ni mo kuan bangon nga siya dito. Dagana sa kuntugapon sa babaw kay Pan hindi. ako nang sunog. Kasunog. Mikir ko na bata agad. Sunog ko man nulo dito sa lasaan sa mga sagot nito Ang mimigit dugay nito. Adto nami. Dinira mo. Ay, kamuros impapabilin. Hello guys, kayo man naman yung Bahay ko ato mga kuwan budong nga nakabubog to. Oh, sabat panitan. Lagi kay ko liray. Kay budong ay balibari kay kuwan. wala trophy ni Kiki. Na, barbaran mo? Danira mo. Bigdan ako. Repetira on si kuwan gingging to Ya ya. kamu, oh. Mga pabarbaran? Uy, ang ikaw, kamu impapalada? Di man ko tangan may utang namo sad. Paano mo dahil balik karne. Na adto nami, ke. Oh. Adto nami oy. Mapit mi diri sa simbahan. Kay human mi dito man yan ni Kiki. Magnubina na pud mi. Ang bungas yan Maya ka Maria na puno ko sa grasya ang Ginoong Diyos na kanin. Ang ikaw sumabaing tanantan sa bumbungas kaya ng Jesus. Maya ka Maria na puno ko sa grasya ang Ginoong Diyos na kanin. Ang ikaw sumabaing tanantan sa bumbungas kaya ng Jesus. Maya ka Maria na puno ko sa grasya ang Ginoong Diyos na kanin. Bulan ikaw sa babaeng tanan bulan sa bumbong astian mo Jesus.
Niya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo Diyos na kami mo. Blani ka sa baing tanan, blan sa bambungas, tiyan mo ni Jesus. Niya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo Diyos na kami mo. Blani ka sa baing tanan, blan sa bambungas, tiyan mo ni Jesus. Mayngan sinugdan ka lang sa gapon sa mga katuigan na tanan amin. Pagkasaylo kami sa among mga tala. Lusa kami sa kalayo sa imperno. Dadang tanang kalag sa purgatorio nga to sa langit. Labi na kantong nagkinandan sa mga Diyos na panabang o kaluoy. Agay.